Nasi ako. Inang. Tusuyan ng gangi. Sige, manghuwag ta. Sige, tara. Talasin pa, solve dito problema ron. Hapon liya ni mo gaw. May hapon sad. Naaman lagi mo gaw. Nasuroy man lagi mo. Unsa may ato ninyo? Ari lingkod mo. Gaw, naragita may tuyo ni mo gaw. Yun na gaw. Unsa man jud inyong tuyo nako gaw? Gaw, nadami hangyoon mo. Dili ba kabugat imong gabuton? Unsay buti pasabutin mo gaw? Laruha ko ninyo gaw. Kung pwede gaw, gamit ng tasa kami ni mo kwarta gaw. Gaw! Klaruha yung tuyo nako. Naghanag pasumbingay niyo eh. Gaw, ang among tuyo gaw, pisto na kay minimo gaw. Gaw. Ay mo pagsigig pasumbingay gaw. Laruhi ko, unsa jud inyong tuyo nako? Gaw, kining among hangyo ni mo. Kay bawo may piso jud ni mo. Gaw. Unsa man jud ay pagtuo niyo in taon gaw? Kipamunit na akong mga kwarta sa laing nasod. Hintay ko dito gaw, oy. Gaw, dili ka maluoy na mo? Ang kaluoy, na kanunay sa akong kasing-kasing para sa akong mga kadugo. Kaliwat biyata. Pero unsaon man in taon pud nako? Maluoy sad mo nako kay wa man jud ko'y nahimog sa akong pag-abroad. Gaw, man mo kay nahimo si mga pag-abroad gaw. Unsa man tay mahimo nako dito gaw? Nga kung trabaho dito, tigti man sa taya. Unya, wa na may taya dito, wa ko'y trabaho. Magya ka gaw. Tiktik kastaya na kay sweldo. Kami wagi mi sweldo. Mana gaw? Bakit ka kong trabaho? Kay ugway, titiun nun. Kung may trabaho, ang dyan ko'y kwarta. Di yun lalim. May mangani ka dito gaw kay ang taya ay matitiun. Kami dire. Mas kitaya, huwag dititiun. Oo, mo na gaw. Ngato sa gawas, mani ti mi. Og taya aron mi makasapi. May mangani ka gaw kay ug naay taya dito ngayon dito kakwarta ka. Kami dire. Di pa ang taya na lang niyo, giminatiti. Sa ako na laging giingon ninyo. Nga tigti-tira ko og taya. Og wa